Marketing Incorporated. Bueno, mga kasama mga higala, ang ato magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga nato. Kini gibuhatag duha sa radyo ni Ray Arellano. Kahigalaan, ang ato magtatampo si Nato. Usahay gusto tang mutabang pero inay nga pasalamatan ta kay nakatabang ta. Ito naman noon ang nahimong dautan. Muna akong problema o kung ano, ingon mo na yung mga nahitabo. Ay, pre, hindi kayo sa ka, pre. Okay. Huwi. Mabaro man. Sakura. Larga. Pagkaro pa na. When love was new, it was gone. We started. Paritulyo. Pre! Paritulyo! Hoy, pre dito! Pre! Ay, ikaw dito? Hapit sa kanina, pre! Jukebox! Hapit sa... Ay, pagkapagawa na din, pre. Kung saan nakabot yung paggawa na ko ron. Hapit na din, pre. Okay, pre. Pre. Asa mo ka? Asa ka ba doon? Ato tayo pa rin Junjun tumulak ba kapitan sa Basak Pardo. Nato ko'y patabangan niya. Kaya may ito, tabang mo dito. Mo ba? Apply sa kong trabaho, pre. Kay alisura ng standby na taon tayo. Maugig pa ako ng kusuway sa ko nabitaw, pre. Lagi, lisod kayo. Yung sabi mo pagpasurvey taon by pre, mo pre ha? Diskarte na yun, pre. No ba? Diskarte? Diskarte na ito. Di ba? Yung sabi mo po diskarte, pre. Basta, kung unsay mo kinanglan, may imong pukusan, pananglitan ron. Nanginanglan kag mekaniko. Iya, mahal magkaya ng pangayos mga mekaniko. Doon din. So, ang diskarte ni mo, mangita kag maayong mekaniko. Unya, imong suuron ba? Imong amiguhon. O, sa laing pagkasulti, kinanglan nga, musip-sip ko niya ito panagsa. Sip-sip ka na tawana ron sa ingon. O magkinanglan ka siyang serbisyo, makangyo ka. Uban ka niya diya, di mga pabayron kay. Amigo na lagi. Oo na. Ano lang, ingana ba? Inaana ba ito ako, amigo, si Dilo Largo. Ay bayad basta suod niyang amigo. Dili san maayo ng sip-sip sa siguro ta pre. Bisag kitara sa maisyo na ng sip-sip sige. Sus. Abi mo kanang ana mapag-apply naman ng kanang ana pre. Unayo ban diha. Pabagay las na pabagay. Pabagay ra gud na wala pre kay na iban diha naungon pa niya mo sulti nga. Gisip-sip kay kag dako niya. Sigihan lang kag kuan ka ng importante pre nga makasurvive ka. Inana din style pre. Kanang halag mo sip-sip kag maayo makasurvive lang ka okay ra. Ingon na pre litan. Bida no? Pakapalay lang des daong pre, pabaga. Pakapalay ni. Gusto pa na, for example, mo gusto ka mga play trabaho niya. Gikapo na lang kag pangita. Ha, kay kanang karong panahon na pre. Mga kompanya ron pre. Di man mo kuha og diretso, di man ka direct. Mo direct, dili na mo direct man. Oo ba? Oh. Nay, sabi gusto ni mo tabangan tika, saman. Makatabang ka pre? Kung taon di ikot, tabang nga nito, wala ka ila. Ikaw pa gusto, kumpare pa kita ko. Ay, kuwan pre, tabangi ko. Gusto ko trabaho lagi. Gusto lang ko trabaho. Sa ngay plano ni mo, gusto ka gamay sweldo, nakong sweldo. Bida sa danang pangutan. Ari, tas nakong sweldo. Okay. Ay nga ni pre, ay nga ni. Kadang man din nagmay nga sweldo, naarara din sa Pilipinas. Makatrabaho mo taon ka pero gamay rin yung sweldo, pero at least nakasweldo. Nyasab din na ko be. Ha? Kanang ko sweldo pre, wala din sa ato, tuwanas gawas. Paliyon na ka. Kung naman ang gusto ni mo, ito ka gawas, wala ka sud. Ay, sud tayo sa. Kana sud? Kana din sa Pilipinas ba? Ay, gusto kang dagko at kas gawas. Gawas, nasod ba? Niya, asam yun mong gusto ni. Pre, o sa pre? Asam yun mong gusto yun. Hindi ko gawas na sud pre. Okay ra ka na? Ano di man. Basta kompleto lang ka sa mga requirements. Magkagawas doon ka. Oo niya pre, kanang di na mga ayog ko kanang sa tingan na pre, ban, mga bra? Awa na, di na kinanglan na, di na nakanglan. Unsa? Ako ba? Dagan tagkapit. Mga alalay na ko. Ang imurang kinanglan ni mga pag-process sa mga requirements. Mao ba? Magpatabang ta kung si Raul Alibio Soto libre kay daghan kay ng mga kapit pero ni yung ka, ikaw ni patabangan ako. Sige. Balik ka ko doon ka sa bando ha. Kahit tawagan ako ang amigo. Akong sultihan nga na ako'y ipasud ya. Sige pre. Salamat kayo ha. Salamat kayo. May problema ba? Okay na pre. Kinsa ni ani sa ato na to? Ay, waday ay. Paritulyo. Ano man? Ay, di mong kutos kiniyas gawas ang katakanta ko. Niya,
kita anak ko siya nga naglakaw agis unahan. O di siyempre, ako ang gitawag. Anya? Ako lagi siyang ipangamusta, ipangutana ko nasa siya paingon. Ingon magod siya nga, mangita lagi ko nung siyang trabaho. Mao ba unya? Aw, ako siyang kaingnan nga, tapangan ako. Mao ba? Kay ngano makatabang dai ka? Oh, huwag kayong bao. Ha? Ako may nagtabang na ito sa lingan nga. Karas ka, ba? Ako yung nagtabang na. Oy, katong gibiyaan lagi sa asawa. Oh, kato. Ako yung nagtabang at to para makalarga to sa gawas. Aw, ikaw day mo nagkaingon nga nung gibiyaan to sa siyang asawa. So, ano taon? Ay mao man na istorya diri nga kun wa pa mo larga sa gawa si Kadjo, di unta mangitaglain ang iyang asawa. Nya kay may abroad pa man nga unta maayo man unta siya trabaho dinhi. Awa, resulta gibiyaan sa asawa. Awesome na yan sa uwan eh. Ikuyo kog laing lalaki. Kinsa man? Si Kanor. Ha? Mao nga ikaw gyud ang mabasol. Kay tan-awa ha, tan-awa og naunsa na ron si Kanor. Mura nabuang, makikistorya na siyang anino. Mga saba man gani siyang anino. Ano good taon? Hala, wala ka mahibaw ana. Gikasab-an niya yang anino. Ano man? Kay magsige man kunog sunod-sunod niya. Ha? Sa? Recorded by X Thunder Gaming. Uy, dili, uy. Ano ko tawag ko man yung pasanginlan? Ako mo yung nagtabang, ako rin ang isang anan eh. So, Basta oy, kay mao nay sulti-sulti dinhi. singa? Mao na nga sa sunod, klaruha og ikaw ba ang madaot anang imong tabang? Uy, naunsa ko taon. Ha? Ano sa ko mitabo ka mo na yung kadaot? Pagtsur sa uy. Huwag yun sa unahuna nga ang tuyo na ko sa pagtabang lainom ba nila sabot. Pero huwag yun ko magpatarog. Padayon ka po kong tabang. Hindi to. Ay, Mary, naasi pa rin ato, Mary? Hala mariwa pa na pa, may gilakaw. Asa di sa Mary? Na, mo na pangutan na mari nga di gyud ko katubag. Kay kanang tawhana og may mulakaw, bisag asa lang gyud na maabot. Unya, muli mag-ato siya ron, Mary. Aw uy, mauli gyud noon to siya. Ang man sa di mo uli, asa man sa puyo. Aw, kung mauna, Mary, maghuwatang ko niya, ha? Ha? Uy, unya og dugay pa to mauli mari. Sige lang, Mary. Unya og magpaabot kaniya asa man ka magpaabot sad. Ari lang kung ari, Mary. Ay ayaw diha uy, init kay diha. Diri lang, ali diri sa sud. Higda-higda sa diri sa sofa dali. Ah, salamat, Mary. Mare. Mare Sonia. Mare. Mare. Mary, Mary, sorry kay Mary, ha? Nakatug man ko, Mary, Ay, uy. okay na Mari. Uy, kining kaon sa di ay, di snacks. Nagpapalit kong kanang tinuhog nga saging ba. Unya, di soft drinks. Kaon sa. Naibaw kong gigutom gyud ka diha. Salamat, Mary, ha? Sige, kaon sa diha. Ayaw ka ikog. Salamat sa kaayo, Mary. Kining Mari. Kanang ayaw lang kalain, Mari, ha? Sige, dahil tuyo ni mo sa kumbana, Mari. Kuan lagi, Mary, uy. Magpatabang ta ko niya. Bahin sa unsa man? Bahin lagi sa kumbana ba, nga. Gikihaman sa among silingan, good. Nga naman. Gikihaman good siya sa among silingan ba. Nganong gikihaman? Unsa may sasi mong bana? Kuan ko no, trespassing ko no niya, death rate ko no. Ha? Uy, unya unsa may ikatapang sa kumbana, ana, Mari? Di man taw na pulis. Nya samot na dili abogado. Dili Mari ko an nahibaw kung dili na siya pulis Mari o dili sa siya aplikado. Pero doon naman na sa kaila Mari ang iyang mga koneksyon ba Mari, iyang mga kaila may akong kuan kinahanglan Mari, basig magkatabang siya na ako ba. Naginoo ko? Dahil nga nung, uy, kisin mo ba yan na natulog sa among sofa? Karamukit ano niya? Nagbilang ka na ba, ha? Saan mo na yan? Uy, hala, nawalay sa bang industry mo. Hala, nakita mong General Milling? Oy, nato. Naulit naman Ah, ka. oh, Nausa ka diha, uy. Imong gilili diha si Maritilyang? Moritil yang nene? Oo, tao, nagwata nimo. Yun na, imo nang gibuksan ang iyang sayal? What? Yung anong magdawalis pa na? May gibuhat ka no. Sabay ay! Ano ko taon? Unya, lagi nga nung magdawalis pa na iyang sayal. Uambot lang, uy! Unya nga nung murag... Uy, naabtan tagit ka nga murag muukob pag Maritilyang. Wa ko mo ko, taka man lang ka! Ay, wala ni mo kobe. Nga nung murag may aksyon mang kagtikubo niya ganina, ha? Ako magiklaro kung kinsa na siya, umuko kaila. Hibo mo kung kinsa na siya. Mare, mata na mare. Ay,
Ay, Nanas nato ay. pre, salamat pre, naabot ka pre. O nga naman ikaw mga doon eh. Ano niya mga din matuog? Ha? Wa ka pa katulgas inyo? Eh, di na mao pre, uy. O sa man niya? Ay naghuwat lagi ni siya nimo. Adto na ta siya sa gawas maghuwat nimo. Mong akong gipasod diri kay init ba dito sa gawas. Unya kay wa man ko kahibaw og unsa kang orasa mauli. Mong ako na lang gipasod og gipahigda na lang diha sofa. Kay basig magduka unya si Maris pag pinaabot nimo. Awa gyud ko masayop nakatuog gyud. O, nga naman niya Maria, kung sabi problema ta. Kaning pre, kanang naibaw mo kung daghan ka ay kakailang ang mga abogado pre ba. Basig makatabang ka namo pre. Nga naman ta, o sa man. Paminaw pre ha. Yun ini man gud ang nahitabo pre. Recorded by X Thunder Gaming. Naghuot yun ako sa Maritilyang kay lagi mapatabang na ko kuha og abogado. Kanahibaw mo sa nga daghan ko kay ila. Mao nga ako siyang girefer sa akong usa ka amigo nga abogado. Unya dong makakita na siya abogado. Balikon pa na mo kay Thomas Bohol si Attorney Mapriso. Uyawa sa nga ng abogado ha uy. Wa naman abogado nga akong kailalain nga naduol. Aban Thomas abroad larga man. Mao ba? Kato si Attorney Malas kay kuya tong abogado ha. Kuya tong naglaban sa iyang mga kliyente. Nga naman dong unsa may nakakawang? Maro tayo abogado nga grabe kayo mo naglaban. Kung mapilde ang kliyente, siya mo yung magpapriso. Para ka naman na nato eh. Unya asa mong abogado ha nakalaya na na. Nga naman. Nakapiyan sa mga abogado. Tayo wa pa kapiyan sa, ambot lang. Unya katong usa nimo ka kumpare unsa naman to? Si Paritulio, Oh. awa na. Nagulat na lang to siya sa iyang schedule o sa plane ticket. Kuya wagod. O di mo na basta-basta ako mga kailaw eh. Natin ay beranan ng iyang paglarga dong. No, amo yun na. Pero, salamat sa kay Band. Requirements ba? Pangita rin. Requirements lang pangita sa iya. Unya unsa man nakalukat na siya? Oo, man na. Nakabayad naman siya sa mga requirements. Oh na gid ay bayad. Bantog ra. Kay iya gani kunong gibaligya ang ilang kabaw. Sige lang. Naman gina. Pero makalarga na o niya, kadawat ang sweldo, bisig na po, pagkabukabaw, kapalit na si balik. Ayo! Uy, si Paritulio man ron dong. Ano mga... Ato ko. Nabot mong plane ticket, pre, makaschedule na kaglarga. Sure siyang mata. Ha? Ikaw ka klaro. Klaro ng imong mga amigo. Klaro, bito to. Nga naman eh, pre. Dito huwag ka sa opisina si Jinsi. Oo niya, pre. Okay na. Larga. Sarado na! Ano nag-abang dito? Ha? Daghan mi dito. Pulos mi mga dahilan. Kuan? Ano? O tingali. Usa kas kunsabo ato na. Kunsabo ka sa. Oo. Usa. Ang ay tingaling ipapriso mo ka, pre! Sa? Mari akong problema ron. Kay imbis ako ang mitabang, ako naman hinuon ng sadaan. Gikiha ko sa kong kumpare. Kay ilat ko nitong agency nga kong gi-endorsan niya. Namaligya ko no yung kabaw tungod ato pero nailado na mo mong agency. Unya, saan rin ako? Wag taon ko ka kwarta ato, sa 5 centavos. O sa may kumbuhaton taon na ni? Mutuo ka sila nga wag ko ilabot atong agency nga nag-scam nila. Palihog tambag kitang ko ninyo. Samantang ko kami pasultihon na ni. Nato. SCAD. Said Celebrity Kuchik Beauty Soap. Thank you. Ate Pres, Okay, ang sender na to karoon adlaw ang gulyat. singer na to, Ate Pres, kitsa mo na diya. Nato? Nato? O, si Dudong Nato. Nato. Si Dudong Nato ay na kuan ko ni si Dudong Nato, Ate Pres, pero di mo na tao na siya sa ang iyan, nitabang ni siya kumpare. Karon ang nitabo, Ate Pres. Pero na-scam sila, Oo, no? na-scam lagi tao ni Pres, na scam niya, luoy kay ang kumpare, kay bligya ang kabaw tao. Mauna. Niya, Luoy, eh. Ningon sa diyang kumpare nga, tingali kauban ka ato nila. Mas maayo siguro ipapriso sir ka. Mauli gina listen pod. Ug ipapriso pod guwa pa taon nila Ang abot na nakaapan bitaw ang gulyat ka na bang ikay nagkuan bitaw sa mong amigo anan kuan na ng lugar niya. Ikaw may pakisadun Oo. ba? Bisan tuod wa kay Murag, kalibutan. og sa loan pa na Ati Pres, kumikir ka. Kumikir, oo.
Ika pagkasa doon, bisan, man dyan siya isa ato, di ba? Oo, kay... Ang iyan itabang Itabang. lang. Sa mura lagi Oo. sakto nang giingon no Pedro Moro siya ni garantor nga iyang amigo nga motrabaho taon sa Mao gawa. lagi, para man katabaho. Tubugihan sa kayong sigtabang ng Tubugihan kay, eh. Way labot niya gud. Ah, Ang sa tubugihan. naron. Mauna Mao, no, kuyaw. Daghan na roy sa una ti Pres daghan biya sa tag kauban taon nga na scam. Na, oo, kanang Scam ta. baliga ang bay. Baligang Tungod bay, anak, kay bagyang mularga yuta. na, di ba? Kay amlar. Nya, wadi ka larga. Wadi taon Wala, do kapan. kayo. Oo, nakagawas pero nasa gawas ko ran. Gawas. Ayaw, anak, dro. Gaw lagi loy kayo. Bitaw. Munang kita, kinhalan bantay gyud. Bantay gyud ka, Kung ka nga. Ayaw sa mo pada. Oo, ayaw gyud. Ana. Ibaliga na yung tabaw, yung ba. Ayaw. Suta, agad una kon. Legal ba? Legit ba, di ba? Widget ba ang iyong kuan? Okay. Nya ang say panganan niya ti Pres. Ma'am, unsa may mayaw-yaw na to diha? Sabam. Kung ari ka dire sa Marcos 6, gikan sa 43, kaditang ha? Mark 6 verse 45 to 52. Ato ni masahon ha? Yeah, masahon. Gingon dire nga kato ba naglakaw si Ginoong Hesus sa tubig unya si Pedro ningon sa napalakta ko diha Ginoo balakta so nilakaw sa niya tungod kini action man siya kaunlod muna nga ni sige taka luwas ako no dire sa first Kuwang mo gud yang pagtuo ba? kuwam ko diyang pagtuo. Kay hadlok man siya sa hangin. Kay ni kusog man siya, nakabati mo siya sa hangin, sun hadlok siya nga basig untay mitabo niya. Mao to naganam siya kaunlod. Sa verse, Nga na siya sa Ginoo kagamay ra gyud sa inyong pagtuo. verse 30 to 32. Mo nga diha ginoluwas ako diha gigunitan siya ni Hesus matupa. Now ako ning ibasa tungod kay sa ato karong unsay nga ini ang kanimang god nga parte sa ebanghelyo ingon ang pare kaning pag-ingon nga Ginoo luwas sa ako kay naunod siya sa tubig niya diha gigunitan siya ni Hesus. Ang buti di pasabot ani Goliath sila kung doon na di kano tayo daghang mga kalisdanan, doon na tayo daghang mga problema, doon na tayo daghang mga kaguol nga gisagubang, makabalaka, naara di kuno ang ganiyo sa likod. Kulitan jud kuno di ay ta. Basta mo tawag ta niya. Unang paambit diri sa ginoluwas ako kay maunod ko sa tubig, diha gigunitan dayon siya ni Hesus. Muna nga sa ato ang salita sender karon nga si Nato. Nato. o nato kanang na ang kini karon na hitabo nga usom ko na ka mga scam karon. Mao gyud. Usom man ko na karon muna nga mas maayos tinuod nga masiguro. Mas maayos nga masiguro tinuod. Panlimo mo ko an. Wala na bilang timo. Wa na oy. Mao nga paningwag nga makatawag kamo sa Ginoo ko na kamo sa kalisdanan tungod kay matod pa naara ni sa atong luyo. Kung na mga kabalaka, na mga kaguol, mga kalisod, ayaw kalimot kay naara siya. Kada pagingon sa kanta gulat nga natutulog ba ang Diyos? Wala siya matog. Naara. Kantara na, uy. Ha? Kantara na. Lain man tong Unsa ba? og dia gigunitan siya ni Jesus. Lain man tong ako Goliath. Pagunit na ako magisoryanan ni Randy. Pagunit na ako ni paduol ko. Naumod ka? Wa. Ni action ko kumod. Dayon. Napugwat ko oy. Ganun man. Tingnan ko lagi. Uy, masakit to nung kuno ka. Salamat na pala natin tulungan no. Kura ko ay puzzle, Tihon.